Ay. Ako na-isip na eh. Balita na ako na mag-isip na ba? Ay, kung pangutana, kaya ko kabalo. Mga ganang utana ko na mag-isip na rin. Ikaw. Dili ko isog ko dai, dili isog. Ikaw. Ano. Lugay na ba kung kuha ka laparo? Ay, kay pinaisog. Ah. Ganun ba lang? Ano na ba to? Dili ka lagi isog dito. Ikaw. Kung ano na to. Gamay na kayo po ninyo. Yan, kadang pa man na dul. Daghan. Relax mo dul. Ito lagi pinaisugan dili dul. Kay pinaisugan dili dul. Dili Oo dul. nga ba? Wala dul. Wala dul. Ikaw. Ikaw. Okay, na. Wala lagi. Ako isog dire. Ikaw lagi isog dili dul. Isog dire. Ikaw lagi. Laya, nila kita naman nagduman tagay. Tagay lagi na lagi. Uy, padung. Dali doon. Tagay na doon. Kamera doon to na dali doon. Gusto mo ni mo magsulat. Hindi klaro dul. Bung na mo bro. Dili sa ko dul. Dili ko dul. Ayaw, di ma. Hatag. Oh, pati sa doon. Pasa ko dul, pasa ko. Ayun. Tagay na. Ano kumutan. Dul, pasa ko. Kaon, guru giarian ini, di mo guru tagay ni. Sana doon. Oh, di mo sa ba? Di mo sana ba? Ayun na. Pasa yung tagay na. Oh, Pasa ko. ay, grabe. Sana'y wag ubusin ang ating pulutan. Ito ay inuman, hindi po handaan. Tagay lagi mo mga idol. Ano dali doon? Di, kaya kita doon. Kamli. Ayaw, di ma. Atay, may kinaan ka. Dali. Nawari. Andun. Kuni. Nagsimula sa patikim-tikim, pinilit kong gustuhin. Ayaw, di ma. Dadol, ay, kaya ito gadol, naulisab. Tarang na nila. Tigtutog din ba? Gadol. May ato pa doon, ano? Patawag ba naman mo doon? Kaya ko naman patawag na mo, kaya mo sa bilingaw dito mo ah. Ano problema lagi doon? Ano problema doon? Biyaan ko sa akong kalipin dun. Oh, ano po? Nagawin ko sa kagabi na dun. Maduong na may katulog ba? Ingon man na siya. Love, wala na bagoy siya na. Dayon? Matawag ito ba? Kapalit ang tanaw. Matawag ta. Kaya, may kadua po tanaw ang istorya niya. Ingon sa ako, love, wala na bagoy brala. Lolo, ito nungan ko. Palit ang kita ugma lagi. Sus. Natay kwarta, palit ang ugma. Pwede katulong istorya na doon. Yung sadya naman siya nga. Love, wala na bagoy panty. Oo. Ay ka problema na, mapalit na nato. Palit ito, bisag usa ka dosina pa ako ipalit ba. Luto dul, iya mo kong gisikaran dul. Ano naman? Wa ko no koy ayo ko no. Ayaw, di ma. Bako sa day, dol. Ang buot pasabot ato, dol.
Paana to nimo? Okay ra garo. Isa kita na no. Isa pa ron. Wow, isog yung tapis gini mo ko na ba? Ayaw di ma. Ha? So, sisiw lang ka na, tol. Pre, amip. Ako Ay, na kabala. magkinaon sa, tol. Ay, kabala ka na, amip na. Tabang. Amip doon rin. Ay, kabala ka. Ay, may dawa? Sige. Takaw mo na. Takaw mo na. May isog. May sisiw na ginalagay. Oh, sige, sige. Suga man yung bay. Isog ay kay tinarawan ako bay ba? Sama niya bay. Ganyan ka na ako bay. Ano naman dahil, bay? Isuga. Bahala ka na doon, eh. Tol, gibihan mo ko niya, tol. Pwede mo mga ayaw, tol. Para sa'yo ang laban na to. Para sa'yo. Pobre pero hilas, nga nagpagkawag mauwaw. Bisag uhaw ay kabutangan ng suwaw. Pobre pero hilas,